Motor no diri ah, pre. Puti kamay nga. Imbes na wala ng gubag naong. Pag naong gubag motor diri. Oh, pastila ng tornoha pero ting mingawa. Kada adlaw na lang yun nga ba? Duda ko murag maembargo yun yung motora. Pastilan 20 mil binuwan. Unya way pasahero. Pwede mo torno dire bay. Yawa ang motor. Uy! Mura mag si Jitle. Nya, welcome naman kaning motora motorno dire. Pahit sila ni. Oh, fights kayo. Uy, para na ako'y kauban nga big bike ba? Mura katong usa ah. Bauwa na gito motorno dire ba? Hindi ko gipabot yun eh. Asar ka to sila. Da, speaking of asa sila, na. Di ana usa. Tapli, tapli, tapli! Tapli na yun, dira. Tawag Okay, pa sa okay hero. na, presidente. Uy! Speaking of presidente, tempa, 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 bi. Bago lagi ni pre. Bago pre, bago na ko gi-welcome dire kay big bike no. Puti kamay. Nakarehistro na ni. Bago pa ko resulti pre nga, bago na kong gi-welcome dire big bike gani no. Di ba na mag-matter kung big bike na yung motor o dili. Ang importante, for gwapo only. Pero, itsuraan man. May problema, pre. Sama ka, pre. Gwapo po ng motor. Oh, Yan, nakalarga na mo. wala pala gani sus, kalois Ginoo pre, gani na ko buntag dire, wa gyud pasahero. Di ba bakarehistro ka kung nakaisakay, chika? Pila na yung nalargaan eh. Wala pa gani no. Puti tanon pa. Pasikatan ta mo karon, pasikatan ta mo karon ha. Paabot lang ko tagod. Pero ay sa pre, asa mo to imong motor nga pinaka-atchok ba? Ako pang gipaayo ang tambutso. Paayos tambot. So, imo nang gipatimbang sa bakalan. Ah, wala, gipatilti lang akong kaya ato. Gipatilti. Sumangil Ayaw, katawa. ko kayo ba? Ayaw, katawa ba? Doon ako, gipatimbang ako ba? Wala, gipatiltil lang ko. Ako gipulian na ni bago. Patiltil. Tanawa. Kublo ka kay kinsa ni. Ako ra ning giarkilahan 150 adlaw. Di na alkansi, di na alkansi. Kansi kayo ay may pasahero dire, nahapon na lang ba? Why? Sus, kaluwas Ginoo pero ting mingawa. Una-una, ang alkansi day ka kung tulo ka chika mo makargaan ni tulo ka 16 years old. Alkansi dili. Dili no. Kay ikaw pre, pila edad mo nasakay ni mo ana. Basta di na gid maihap yun. Di na maihap. Mao gani dayon ako diri sa Bohol gani. Puti kamay basig senior na mo nasakay. Wala siya ka pre, wala siya pre. Tanawa na gyud na yun. Tanawa na Sige, gyud sige. na. Pero Putik ka may murag naay na platan ba? Plat. Kasi na plata na pre, ang ligido ang ilong. Ano ni motor no ni? Ang ilong. Ang ilong mo na. Unsa na Plat platan ilong. nga? Boss, plat ilong. Plat ang ilong, boss. Motor no gali ko no. Ah! Turno. Motor no diri ah, pre. Puti kamay nga. Imbes na wala ng gubag naong. Pag naong gubag motor diri, nidungag pag yun ka. Tabawa ng mga big bike. O tanawa ra wala mga motor niya. 650cc, 300cc, unsa ka? Unsa ka ning ilo nagsisi? Nagsisi niya. Ay, nagsisi. Pre, tama pre, naglibog ko pre, ang tangke nagkaasite oh. Siya nagkaasite. Putik ka may Yung motor. Ah, gaan niyo, asa niya? Asa niya? Ano ka ning motor? Awa. Tawa, kagaan ba na yung motor? Oy, ang Ayan, motor no ka. na na akong motor. Grabe, totsar kay mo sa akong motor ba? Muragit magmangaway pamilya ba? Wala po mo gibuhin. Pero bahala ka lang kung mulas na ko sa inyong turno. Bahala ka mo, may makula. Sila pre, nihilak man pre, tagalan ng chance pre. Oh, siguro mamuha ka muna. Ina, ina, naghilak. Samot ang kaguba, samot ang kaguba, naghilak ka. Garang ba? Turno ka dire, samot ang kaguba. Pero sabot ha, ikaw pinakalasa. Okay ra nimo? Sige ra, okay. I-plaster mo to, i-plaster, i-plaster. Pre, ayaw lang itapad pre, layo layo. Yan, Ayaw lang itapad pre, layo lang dumi, layo lang dumi. Dili ka distansya ka diri ha. Kay matakdan sa taya among motor. Oh, matayan mo motor ba? Dira ka. Kag kinalasan turno ha. Pinata pa turno glain pre ha. Last last na last. Matungisan ng kagwapo sa tuwang motor dire. Ikaw gani kayo ang turno no, wag sige lag. Apil-apil. Mawawan kita diri. Pero ay sa pre. Doon lang ko pre, murag motor no na pud ba? Napare mas maot sa kuha. Katawa lagi. Sa bao. Kabaos ba? Nakabalos ko. Naro, naro, naro. Chuan! Ikaw ba? Tarong ka? Kabalo kang gubaon na akong motor imong bike. Mas gubaon pa imo pag tablahon. Kabalo kang hangyo ra gali ko dire. Unsa man ka? Unsa man ka ha? Kabalo kang imong bike dili aloy, ha? Gubaon! Gubaon! Gubaon na ni siya pero. Gubaon! Paminaw, gubaon na ni siya pero dili pa ni mo andam. Muwi na ni siya daan oh. Uy, uy, lagi pa kwan. Tarong ka. Uy! Tarong ka. Puti kamay. Mura bag si Prisa. Kasi naman ang trabaho nimo. Pre, daghan naman kay kagipaturno dire. Sige, paturno pre. Okay lang na pre. Pre, gidawat ra ako ng isa kay gwapog motor niya, gwapo ang driver niya. Kaning duha. Kawan. Iki kayo. Saman? Unsa man ito? Watay may mo kinanam na dire. Kalibawa ulo. Sus, una ka ka pa murag mantalaan. Si Ruan? Ya unsa man? Paturno na lang to ni. Paturnoon? Paturno na lang to eh. Daghan tong chance basta kinalasan lang mo ha, kinalasan lang mo. Kinalasan ka, kinalasan. Way problema mo, salamat mo sa. Sige, sige, sige. Tanawa day. Kuan ra gid sila day na. Chika na pud lagi na. Lagi ka ni Jess Jeffrey. Pula tahon. Ay sa ato na ko day. Na man si Jason na pud sunod ani. Ay tuarag kawatag man no. Tuon jud nako ni ron ba.